Mayong good morning, good afternoon, good evening sa tanan nga nagtanaw karon. Ang among lutoon karon ang gitawag nga laing. Ang atong ingredients kining dried nga gabi leaves nga mapalit sa bisan asa nga mga supermarket. Unya, nugamit ta instead og feeding sa baboy atong gamiton pansubak o di ba ka dilis ngara sa ninyo kung sa inyong hilig. Unya, mugamit ta og gamayng ahos, gamang luya, og gamay nga sibuyas. Mugamit sa ta og coconut oil. Kining lamang sa lata atong gigamit kay aron medyo madali atong pagluto. Unya, karon tataod among ipakita ninyo ang unsaon pag prepare sa mga ingredients aron unya naghaman diretso na ta og luto. Okay? Thank you. Okay, ug karon na nag-prepare pa mi sa mga ingredients no, amo nang giandam-daan, gi-prepare kung saon pag ready sa mga ingredients. Imos ang panit i-ready tanan ang mga sangkap. Nya labi na kiting diri kining ahos amo sining ipang-andam. Ming suway lang ko dinig gutong gabi kay parang salami magud mukaon og kanang kita mismo may muluto nya mao man ni akong naandan nga mao man ni akong favorite nga sudan panagsa. Mao naka-uyo mi diri sa balay nga maghimo mi nya among i-upload basin aron ang uban maka mausad. Hinay lang sa paghiwa labi naghait ang kutsilyo mag-unite man safety good, safety bisan ka na mga expert muluto nasa panahon nga matihap. Unya kining luya aron makaon ni siya imong gagmayon og hiwa kay aron mapid na niya ni sa pagkaluto sa gabi. Dili ta mo gamit dinhi og mantika ha. Ang tuno ra sa lubi mo atong mo mantika nini kay dried ang style ini. Maniluto sa Bicol nga mapoy ako nakatunan sa akong kaugalingon nga pamaagi kay ang kada kamao mo luto iyahay man og style sa pagluto aslo nga limpyo maayo pagka prepare og nindot sa tan-awon inikahuman ug ready na ma-prepare na nato ang atong sudan. Mao ni ang sili nga atong gamiton. Depende ninyo kung unsay inyong hilig, daghan ba inyong gibutang o ikanang igo-igora nga makakaon ng tanan. Kay usually ang uban di na ba makaon og halang sudan. Limpyo na ning among kuan ha, limpyo na ning sili kailangan inyong hugasan daan. Tanan nga ingredients if possible kailangan inyong hugasan. Na ato rin siyang adipong ginagmay. Sorry kaliwiti ko pero okay lang yapon at least pasag lang mag-ingat nga di ta mga samad. Di amin nagluto sa gawas aron na nindot ang nindot ang atmosphere no sa pagluto. Ang bawang ug sili pwede ka to ng usahon. Kaya ang gabi aron dili siya magdikit-dikit unya inaglunod ato ning bungkagon nato siya kay nagpam ni siya nagpilit man siya mo nang ato siya bungkagon og gamay idagdag siya kayo og mabungkag. Kailan ni kaputos Ganun, mabungkag yun siya. Pidig di good kayo, basta kay mabungkag lang.
Mao ni ang dried leaves of gabi. Siguro ang ubanda ka mao na muluto, pero much better kung makakita mo kung saan pod ako pagluto kay ang kada usa na mo style sa pagluto, lalain og ngitod sa pagluto. Kining gabi not necessary nga hugasan pa ni kay una ni siya gikuan giputos kibaw ko nga hugasan ni daan gawas pa kung imo ni siyang bason sa tubig mura siya malata so ngilid na tanahon. Bali siguro nga magamit ini sa usa ka putos siguro mga usa ka tuno or duha ka lata nga coconut oil. Labi na kung daghan mong gusto mo kaon, nara sa inyong gusto kung pila ka putos inyong tutuon. It takes time and effort pero di pa ta ka luto ingon ini ug di kita pod mohago og gamay nga muli ato gani siyang kuanon haguan og gamay aron ta makakaon. Sakto ra siguro ni kataghan upat ka lubi murag sakto ra siguro nga mao ni ang dried leaves nga naka-prepare na unya ang atong luya unya ang atong onions, unya ang atong sili o ang atong sibuyas. Kailangan prepare ni tanan. Kaya ang style ni o dia pa di ay ang kuan, dia pa ang coconut oil. Nasa lata na namin, ang nasa ana lamang sa lata atong gigamit. Unya ang pagluto niya nini ato ning usahon tanan ning atong ingredients. Unya atong pabukalan og gamay ug bukal na siya. Una pa nato ilunod ang gabi hasta ang dilis. Pagkapili mo either baboy yung ibutang nga na gamayng tambok or kining dilis aron ang uban nga bawal mo kaon baboy, tambok, labi na kung naana sila yung mga gibati sa lawas, pwede sa dilis pero dili ang palabian pod kay makadaot makaning sobra. Okay? Okay, karon magsugod na ta sa itong pagluto. At siyempre, kung kuan kailangan na atay kuan assistant aron dita mabawog liso-liso ning unsay atong kinahanglanon. Ato sa iganda mang kuan diri lang mi sa gawas nagluto aron di kayo ka sa gas sa stove, no? Gamit ang taog kanang uling. Karon ato nang ipatong ang atong kaha. Pero sa akong paminaw para nako mas labi og isa nga gamay ang dilis, ang buhat nga dilis aron medyo muhumot siya. Okay, karon magsugod na ta sa atong pagluto. Tanawan ninyo kung saan pagluto ha. Ang una, arita sa buwad.
Karon nato nang ilunod ang unahon nato ang lunod ang butang ang coconut oil. Unya ato siya pabukalon og kausa. Di na to palabi ang pabukal no. Kaya dapat na ba tayo ilunod ng mga ingredients. Natin si sarili nga mo butang ta og kuan ha. Natin si sarili nga mo butang tag tubig. Kaya nga itong tuyo nini nga murag siya musiko murag mo mantika ni siyang tunoon niya ug mo dry na. Niya to siya pabukalon og kausa. Pabukalon to kausa una tang butang sa atong mga ricado. Aron aron muguwa ang iyang humot sa tuno sa oil. Karon ato na kay hingkulo naman sa kausa. Ato nang ibutang ang atong mga ingredients no. Okay. Atong ibutang ang gamayng asin. Gamayng asin. Naran ninyo kung saan ninyo pagkuhan basta gamayng asin nya ang bawang wa ni gisa sa mantika. Bawang ug ang sili. Sunod. Next is ang luya. Ang luya. Sunod ang onions, sibuyas. Inanara. Ya pwede inyo ng tilawandaan sa iyang kaparat o sa iyang kalami. Kaya mo gamit na karon og gamay nga magic sarap. Mintras wa pa ilunod ang gabi, ang dahon sa gabi, ato nang ibot ang daan ng mga ingredients kay aron maka absorb diri sa tuno. Okay? Simple na kayo pagluto. Mao ni ang luto nga putahe nga pinubri man pero masarap. Narapon sa inyong kuan choice kung inyo babutahan og paminta, gamay, ground pepper. Then, after nga masagol na talaga nga ingredients, ato sapot nga pabukalan og gamay. Aron maka-absorb ang oil sa lasa sa ingredients atong gibong butang. Okay? Pagpabukal tag mga 1 layo ra ng 5 minutes. Basta kay makabukal ang kausa na pod. Okay na. Nakabukal na sa kausa, karon ato nang ilunod ang dried na gabi. Hinahinay lang. Kaya nakabukal naman siya.
yung umix ug maayo nahinay lang aron na ang tanan nga mga rekado mga panakot ma-balance. Kini kinasagol na tanan, mix na ang tanan nga mga ingredients, pasikuhon lang nato gamay ug atong paanukan. Hindi nato panabig paanok sa kayo kay dukot ra ba ni siya. Okay? Mabugnaw na siya, ready to serve na. Mao ni ang atong laing style Filipino. Okay, thank you, daghang salamat. Mao ni ang pag-prepare sa laing. Og nang hinaot ko nga ang tanan na lingaw sa tanaw aron sa matuto kung sa pagluto bisan simple ra una na i-serve paano kayo sa og gamay parera sa ubang nga pagkaon nga atong paunokan og gamay kini ready to serve na ni siya mao ni ang gitawag nga laing kailangan dried siya. Okay. Dili palabian ang kayo kay mudukot man siya. Nang hinihini nito sa kayo or either pwedeng inyo nang kuhaon sa kayo. Nya takban og pila ka minutes. Then ready to serve na. Okay, daghang salamat sa iyong pagtanaw. Sa next time pohon lain na sa mga ingredients atong lutoon. Lain na sa mga putahe atong lutoon. Thank you for watching. Okay, mauna na yung atong niluto nga gabi o atong tilawan. Okay. Nara ninyo ang kaparat kung sa inyong gusto ra sa inyong taste. Kini ako wa kayo nako para ta kaya lisod na pagpatabaang kung nasobra na sa parat. Pero kung kuwang sa alat, kamo na yung mudugang. Basta mao to ang procedure sa pagluto. Simple ra kayo. Thank you. Daghang salamat. Kaon ta.